Di na rin mapilan og soft drink, sir? Di lang to eh. Miss, pwede makilingkod? Puno na mong ang mga chair. Sige. Sorry, busted na kadaan. Ronald, look at you! Weird gay ka. Digimon ba kay ka? Time sa bay murag. Ako man na. Oh, pamali kong order soft drinks, no? Yan, baka ni? Ay na lang. Magpalit na lang kog ako ah. I can afford man sad. Imo na lang na oy kay murag mas nagkinahanglan ka na. Okay, thank you. Time sa bay ka nang gibasted ka. Ugo mo kay kag chinilas. Look! Ha? Kinaw nga? Mabasted? Oo. Pero, nganong kabalo ka? Kaklaro oy. Aw gunay mo pamurma. Murag Digimon. Napay buhok nga panahon pang mampur. Unsa gay ito yung ani mo? Ikaw lang sapat na. Ay di. Kanang tinuod ni mga ngan ba? Ronald, Clara. Kanang pagdalig ka undra kay kuyog ta. ha? Sorry, di mo mag-stranger. Kahilas bagod nimo. Stranger pa ka. Pagdali dira. Sorry, master. Sakto gid lang gingon no nga ako na ay mawa na sa gyud maabot. Pasalamat sa ko sa kokoy kitungod ato. Naahad siya istorya nako. Uy, pero wag ito na ko tuyo ah. Ang luha nailisan og katawa og ang kaguol nailisan og kaaligre. Lahi sa ning bayhana kay iya mong gid kong giusab. Siya gabot-buot sa tanan. Iya pam gani kong gipilaila ni Johnny ang pinakamaayo nga manupihay diri sa tangil. Iti ko ni siya ya. Ikaw man ni siya taw. Gubot-buot pagid siya unsay style sa akong buhok. Natanawa na siya oh. Oh, murag mas maay pa man siya sa manupihay. Pero okay Roy, siya raman po'y mobayan. Ninduta ay sa feeling no, kung na ay magpagabana ni mo. Sana all. O paghuman sa tupi ba, iya mga mata murag di naman matangtang sa ako mga mata. Ambot lang kag, naibog ba niya siya na ako. Mo na isaktong na. Saktong na ang boy. Pero ganiya kay feel na ko nasuko na jud to si kuya na ko nasa mukha na to siya. Ay, kayo. May fake ka rin. Ito pinausa? May pagmanglingkod ta kay si tanon nimo gikutasan ko. Ay, Hala, kiyugi ko, bi. asa naman sad. Autag ba dyan kay manglibre ang best friend? So may giwat nimo karon pa man kaningon ta. Let's go! Let's go! Anyway, James, anong gidaday ka ni mo diri? Remember ka tong last nga gidati ka diri nga ari tagi pangyaban? Yeah. O ari buti ka buwagan. Ha? Asa masabot nimo? Ang issue magud ani Bella is not about me. It's about you. Kisa una pa lang kay bawtang duha nga di ko ganahang tambok. But look at you, Bella. Tambok na kay ka. Unsay kasulti ni Mami? Unsay kasulti ni Daddy? Uwaw kay Bella. Nga magdakog tambok sa balay. Ikaw ko nilang mama, oy. Pero Bella, I'm so sorry. We're done.
sa imong luyo. Ako'y nawiwili sa isang binibini na napakapuro ng kalooban. Ikaw na. Ha? Ako raman gyapon eh. Ito na Jimon mo nga Ronald. Jijimon? Wako'y nakita nga Jijimon. Ngigaan, nakasapatos naman. Ay, tay sabat. Mga kung pasaylo ni mo ato na. Bella, before ka masubig sorry, ganahan ko nga makabalo ka nga ipasaylo na ti ka. So, meaning, mangayab na kanaka? Di oy. Angkon ko sa una, naibog ni mo. Pero karon, wala na. Ngano day, friends lang ta. Friends. Ali na, uy! Gaya ni mo, uy! Mao di ay. Nana kay someone. Mo ni ang gaingon nga, Jijimon ka? Kinsa day ka? Someone you do not deserve to know. Hinap ko mo ko siya. Ali na! Sakto gid ilang giingon no. Nakukuno sa imong itanong, mao sa di mo maani o usapod ka tinuod. Nga naa sa uway ang pagmahay. Di man sa ingon nga ganahan ko manimaos pero ang panahon naman gud ang nagbuot. Someone you do not deserve to know. Hinap ko mo ko siya. Sa mga wala pa ni subscribe diha, siguro mao na ni saktong panahon nga mo subscribe mo para makibaw mo sa episode 3 kung unsa gyud may tabo ni Clara ug ni Bella. Liso na ang ay